Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nini akong suwat suliran. Ako si Mark, 27 anyos, single ug wa pay anak. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong almoranas. Aron inyong hisabtan, sugdon ko sa dihang nagsugod ko og trabaho isip call center agent nga work from home sit up. Ingon ini ang mga panghitabo. Ako pa nimugaw. Mag-call center na lang ka. Dali na ka makakita kay college graduate man ka. Bisag work from home lang good. Na, murag malintian matingali kung papaan ang gaw. Graduate kog engineering unya, mag-call center na lang ko. Sa pagkakaroon raman sad good na, mientras tanto ba, nga wa pa ka makakitag trabaho gaw. Suway lang good. Basin pa di ay, makatiming kag dakog sweldo. Unya, wa mo ko'y laptop. Uy, diin mo ka ng laptop ni mo Bag-o na. Kanang gipahuwa magugug kwarta ni Gauros pa, para ani. Nga naman. Mga apply ko work from home nga call center pa. Pintras tanto nga wa pagikoy kuan kanang nadawat nga tawag gikan sa akong mga gipang-applyan. Uy, naunsa. Tingali bayag dili na ka mag-engineer ha? Pag engineer gyapon ko pa Pero mintras tanto nga wa pa ko'y nadawat na tawag. O mag call center agent lang una ko. Kumusta imong pagpang-apply gaw? Okay na gaw. Sugod ako ini ka Lunes pohon. Da. Ingnan pa bitati ka nga, dali ra ka madawat ang trabaho Kuan lang gaw kining 6 days a week lang ko sa akong trabaho. Uy, mao ba? Maligi. Ay, sige na lang good. Pero okay raman ka ang imong compensation. Okay na mahinoon kaayo gaw. Sa parehas na ako nga starting pa lang. Mas maayo. Panggabi din ang trabaho ni mo, Mark. Pa. Na, samot. Basin laayon baya ka ha? Dili na lang hinuon ka mang-engineer kay maanad ka ng trabaho Pa. Samot dili na jud ka magkapadayon og pangitag trabaho Mark. Kay matuog magkasadlawan. Ay pasagdi na lang ng anak ni mo dong. Ay ang ako lang ba. Ano gun kayo iyang pagka-engineer kung dili niya gamiton? Mao bayag yun na iyang giskwilahan. Mao yun ay atong gigastuhan og pila ka tuig aron lang makahuman siya. Ay, nahipaw ko Pero ayaw lang siya apura ha. Total bata pa man ang anak nato. Ang importante nga may trabaho siya. Salamat ma. Gaw, magtuig naman di ka anang imong trabaho, no? Sa akong tanaw, murag nakauyon lagi gyud ka. Sa tinuod lang gaw. Hindi na bitaw ko ganahan mag-engineer. Sakto gid ka. Nakauyon lagi ko sa akong trabaho. Unya si papa nimo, wa ra ka kulita bahin ana? Awa na mahinoon kay naman si mama nga mapasabot niya. Pero usahay, makita ginako sa iyang naong nga dili siya uyon nga mo ni ako trabaho. Na, basin sa pagkakaroon lang sa nagaw. Nalingaw ba masagog ka ng trabaho, Hinoon sab. Basin pohon, mausab ang akong hunahuna. Tukay. Dong. Nak, Ma, kablihi na ko be. Nya ako'y da para nimo. Niao. Gidadaan ta kag kape ingon man pan. Gani haramangod kong nakabantay nimo nga nagsigi kag panghuyab. salamat ma. Oy sa payanak.
arang nawang akong duka pero sakitas ko likod eh. Kapoy man siya din trabaho na ito sige lingkod-lingkod. Yay, sakit mo akong tiyan. Mag-CR sa ko. Uy, dugo. Dunay sagol dugo ang akong hugaw. Recorded by X Thunder Gaming. Dito ko nakabantay nga naday ko'y almoranas sa wa ko mahibaw nga hinungdan. Doon na higayon nga mawa raman sab siya. Doon na siya higayon nga mutunga na sad siya og balik. Gipasagdan ra gyud ako kay lagi wa man ko'y gibating kasakit. Ugon niya, Gialmoranas kagaw. ugaw. Dolar jud ko gaw sa sige nila akong lingkod-lingkod ba. Murag mo gini na kaingon. Pag sure, uy. Ngano lagi ako, wa man lagi ana. Sige, masag kog lingkod. Bitaw no? Nak, ako ba nakabantay ko nimo? Kada duty nimo, magsige na lang gid ka ng energy drink. Dili ba yan na maayo, ha? Mas may pagtubig imo imnon ana dong. Di pang ko makontento sa tubig lamang eh. Pero di sad maayo nga mas maglabi na hinon ng imong intake anang ingon ana kaysa mismong tubig. Makadaot na uy. Sige ma. Ayaw gyud pagpakawa og tubig. Ilabi na sa imong trabaho nga hago kay ka. Unya ra ba kung oras ting pahuway nimo, di sa dayon ka mo pahuway. Sige ma, salamat ma. Excuse ani mo ma ha? Mag-CR sa ko. Ano man di eh. Katulmay noon kay siya niya sakit. Sakit gamay inig. Paggawas na ko sa kong hugaw. Maubagaw? Hugaw, kabantay ko niya ba? Nga mugara man siya kung dili kay ko makainom og tubig sa usa ka adlaw. La, check up na lang ana gaw, uy. Aron mahibaw ka kung unsay angayan nimong likayan. Basig na aki kinahalang usbon sa imong lifestyle. Aron mawa na na. Gaw. Wa pa magi ko higayon nga magpa-check up kay unsaon malagi kausa ra man gud sa usa ka semana ko malibre unya kanang adlaw gusto na kong ipahuway mao nga nakahuna-huna ko nga magpadana lang ko ninyo sa akong kaagi. Una pangutana, doon ako'y giapilan nga group sa Facebook ug nangutana ko bahin ini. Ingon ang kasagaran nga wa kuno'y connection ang pagsige nako og lingkod sa akong almoranas ug dili kuno ni maoy hinungdan. Tinuod ba? Ikaduhang pangutana. Kasagaran mahitabo, constipated ko kay dili ko hinginom og tubig. Posible ka ha nga mao ni hinungdan? Ikatulo pangutana. Doon na higayon nga mawa siya. Doon na siya higayon nga mubalik. Ngano man ni? Unsa may hinungdan? Dili ka tungod sa akong mga gipangkaon? Unsa mga pagkauna ang pwede na kong kaunon ug unsang pagkauna ang angay na kong likayan aron dili siya matrigger. Ikaw pa to katapusan. Nakabantay ko nga murag na ay gamayng burot ang dapit sa gawasanan sa akong hugaw. Doon na ka ni kalabutan sa akong almoranas? Wa maguni sa una. Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Mark.
Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Ani ako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem, psychological problem ug mga drug related problem kay usa man ako ka medical doctor, usa ka psychiatrist ug usa ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang ato magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga you do what you think is right as long as it will produce joy, no? You do what you think is right and then it can produce joy. Adi kay maghit-hit mo dihag kay malingaw mo. It is not right, no? Okay? Sa ato magtatampo karon adlaw si Mark. 27 years old, single, taga Cebu City. May tungod kini sa iyang gipamati nga Almoranas, no? So may mga taga Cebu City may pagpaminaw diha ni Mino Gabisay diha sa Bunbun ning Cebu, mga Basilicio family, mga taga Porok, Bukog, Danggit, Daga City, Flor Basnilio, Bina Shesan, Sasan, and Justin Sasan. Again, akong usabon ni great si Mang Vista Blaze Kamomot diya sa Badyan, Dilia Bation, Evelyn Andulana, Sally Coronel, Cherry Ann Bitanga, and Duming Andriniana. Mga Navasquez family, Inday Ludi, mayang pagpaminaw diya sa Pirilos, Carcar City, Cebu. Mga Obra family, ako ang kapilido sa Tomas Upos, no? Si Joel, Johnny o si Danny, Gao Kaloy Acero, Musot family, si Inday o si Doc Lodi Musot diya sa Tomas Upos, no? Mga Maulas and Layo family mayong pagpaminaw og mga taga Sugod Southern Leyte. Mamusta naman mo diya sa Sugod Southern Leyte, labi na gina sa Mahayahay Sugod Southern Leyte. Juging Irana, musta naman ka Juging? Og mga taga Konsolasyon Sugod Southern Leyte, maadjong adlaw nitong tanan diya. So, unang pangutana ni Mark, no? May tungod kini siya yung gipamati nga siya ni Almoranas ba ni, no? Unang pangutana, doon ako'y giapilan nga grupo sa Facebook ug nangutana ko bahin ani. Ingon ang kasagaran, wala daw'y koneksyon ang pagsigi nako og lingkod sa akong Almoranas ug dili ko no maoy hinungdan tinuod ba. So kining Almoranas or pilis, no? Ang muhubag mong diha ang mga blood vessels diha sa atong anal area, diha sa anus nga sa mogawas ang atong hugaw. No? Ang mga hinungdan ani daghan, pressure diha sa atong anus area, uban mga kuan kung pirmi kang gahi ang imong hugaw, no? Constipated ka. Usana unya sa mga babae, of course din mo apply ni Mark kining magbuntis, no, or manganak mo ni mga hinungdan. So avoid na lang Mark para nga maminus-minusan nga imong gibati diha sa uncomfortable nga paminaw nimo da sa imong anal area. Avoid mga fatty foods, mga coffee, avoid kaniana, avoid mga sitwasyon nga maka-stress nimo. Nya kanang you eat high fiber diet, tag-as ang imong consumption sa water, onya imong i-train imong kaugalingon nga regular ang imong toilet habit. Onya ako nang gi-advise ako mga pasyente, pwede ka magbutang og lukewarm water sa basin sa palanggana. Onya pwede ka mulingkod for several minutes, makatabang ni siya pagsirkulasyon sa imong dugo, no? So natay mga tambal niya ni sa una na ako'y gipangresita nga mga I don't know kung naa pa ba ni karon, pero natay mga hemorrhoidal cream nga available diya sa atong mga butika, pwede ni siya mo imong gamiton, no? Sa tuwingan na to, take care, no? Makarelieve ni siya mga
makarelieve siya og pain. Mga tanaw sa may para cream nga para sa almoranas diya ma'am, no? Na over the counter man ni siya. Depende po kung asa nga butika kamo palit, no? Ikaduhang pangutana. Kasagaran mahitabo kung sipitid ko kay di ko kayo hihinginom og tubig. Posible ka nga mo na hinungdan. Yes, nangingon ako. Posible mo hinungdan nga naa kay almoranas tungod kay permi constipated ka. Dili regular ang inunta consistency rather ang kahumukon o gahion sa imong hugaw. So advice, take more water and eat high fiber diet. Katulong pangutana, dunay higayon nga mawala siya dunay sa mga panahon nga mobalik. Ngano man kaha unsa may hinungdan? Dili ka tungod kay sa akong pagkaon, yes. Avoid fatty foods and avoid coffee. O kining mga butang nga maka-stress nimo sa kunang ginaingon sa una, avoid lifting heavy objects, na basig pirmi kang magbarbil diha dili sad maayo, na. So mao na. Unsa may mga pagkaon katong giingon ako, kanang mga pagkaon nga dili tambok. Okay? Avoid ngarsa og bugat akong balikon. Ikaw pa to katapos ang pangutana. Nakabantay ko nga murag may gamayng burot ang dapit sa gawas sa akong hugaw. Duna ka ni kalabutan sa akong almoranas, wa man ni sa una. Okay, ang almoranas na ay internal na ay external. So cauliflower formation dia sa anal area ni siya. Surgical intervention gyud ang ingnon ta solusyon ni ani, pero kung madadalan sa og mga cream lang diha, kung di pa kay grabe, pwede ra. Pero mas maayog matanaw ning usa ka surgeon para nga ma-schedule ka og opera. No, naara ka sa Cebu City, you can go and see a surgeon diya sa Cebu City Medical Center or diba sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Matanaw ning usa ka surgeon, sila mo judge, mo huwis, mo decision kung angay na bang operahan o dili ba. Alright, so now takasabot ka sa kung speaker ni mo Mark about sa mong problema sa almoranas ug ngadto sa libuan millions nga naminaw sa atong programa kini akong siliran. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa makanunayan ng pagpaminaw sa atong mga programa sa RMN. Nagpabiling kitang numero 1 istasyon dinhi sa atong lugar. So, our RMN counterpart diya sa Davao, thank you kayo sa inyong coordination with our RMN rin sa Cebu, no? Regards ninyong tanan diya. So, from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat o maayong